Pero apo, na ako istorya nimo ha. Sa tinuod gid apo kanang mga maninyong ug maninang apo. Dili mo gud siya ingon niya. Uhatag nya malipay ka ug di mahatag di ka malipay. Susultian di ka apo. Kanang ganing mga maninong ug maninang ang purpose ana. Ikaduwa silang ginikanan. Lo! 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 Ito si Lolo ay. Lo! Lo! Lolo! Oh, Di sagod? siya pagka apo, sige magkagpanyawag na ako ay. Ano siya may mong toyo ugod? May problema, Lo? Sige, magkagpanawag ka balo ka si Lolo, idaran na, relasyon si Lolo, napasakit niya kung bukabok ka pa. Okay, kapatid ka, itagit. Ano siya maganda pa? Matay lang. Hmm. Kung pinaskuhan kita sa kong pulo kaninong Lo, sintara. Kabalo ka sa pulo, tulo ra po inihatag. What? Pagkalo ay ganyan mo, apo. Pag 20 pag yun. Tagba hindi pagigihatag nila. Oh, Pagkalo ay daw ni apo ha. yung kapuya ginon ato sila. Nya. Uy, na, 24 man ron. December 24 nga, ang gihatag, tag-20 sa tulo ni mo ka. Maninong ni mo, apo? Uy, ang pito na nago pa. Uy, pagkakalo ay taon. Nya, ako uban kabalo ka. Lo, ano? Sapatos sa ninduta mo rin lang ha. Wow, hindi taga, isa pa. T-shirt, mga nindot na t-shirt ng purol. Mga nindot lang kayo niyo ako Pag ato na ako, bus, 20 na taon. Pagkalo ay siya ni apo ha. So, yun, magpaspahan, tanig, mag-uol. Paano masabi? At pagkalo ay ganyan mo apo. O na imong nadawat sa imuhang mga maninong. Uy, pagkalo ay niyong apo ha. Pero apo, na ako istorya ni mo ha. Sa tinuod gid apo kanang mga maninyong ug maninang apo. Dili mo gud siya ingon niya. Uhatag nya malipay ka ug di mahatag di ka malipay. Susultian di ka apo. Kanang ganing mga maninong ug maninang ang purpose ana. Ikaduwa silang ginikanan. Kay ngano, sa panahon na imo magpapawala na. Nakita mo nga imong mga maninong. Sila mo imong silbi, ikaduhang ginikanan. Kasi sila imong guide nimo, siya imong padulungan. Labi na imong mga barkada is mga bugoy. Nang sila mo tambag, siya imuha na, dong, ayaw tao pag inanan kay ngano, madaot ka. Di na maayo. Nya, kanang mga maninong, nya, ang kanang mga oban, mag-uol, di dagahan, di na maayo. Maot yung kaayon na, ha? Di na ninyo na, di mo magmaot-maot sa iyong mga maninog-maninang. Kaya ang purpose anak nila, tigay, draman, sa imuhang padulungan, sampul imong mama wala na. O sampul imong gilikanan, o imong mama mo agtong laing lugar, mo agtong abroad, na para magaydan mo. Ang tinuod naman ng maninang mangyod sa tupap mo sa taong kinabuhi is, kung naamoy mga pangayo, pwede mo lang tagaan. Pero ay mo kagol mo tagay wa kakabala basi apikira imong manino ug maninang apikira mo kahatag ang Pasko mong yun ang kanang December 24 ang meaning ko kay ana ha magpaselo ay sa tunang sala magkinao siya mao na purpose maghinugba ay ta kay ang Ginoo mo nang adlaw na tao ang December 25 paghandom sa tong Ginoong Kristo. Sabot ka po. Sabot lang. Oh, ang tuway mo mga maninang pangayog paselo ka ayaw pagsuko-suko nila ha. Igugmay mong maninang ug maninong nimo. Sabot? Sabot lang. Oh sige kaya akong tambal sakit ako mainom pa kong tambal apo.